Ayoko na. Pinausan mong kalap. Mads, piling na gusto mo gabi eh. Naswerte kay ko, Mads. Kaya nga no, big time dyan akong nakuanan ng customer na gabi eh. Tapos ako, nasiruhan dyan ko ba? Gwapo pa dyan kaayo. Kumot pa, gwapo pa. Lamian dyan kay Mads. Delicious kayo siya. Uy, ikaw. Siruhan, lagi ko Mads. Ako Mads, katong naging adlaw, naapot ko ako. What, Mads? Mintin lagi. Gwapo siya. Manding man to kaayo, Mads. Pero mintin naman to magsigpangayo. Taga-asa ko, Mads? Taga-Canada. Taga-Canada? Oo. Gwapo to, kay big time dyan to. Mads, yung lagi oh. Ikaw, gwapo kaayo no? Nani, tara. Ikaw lang. Dari na ko. Sige, dari na ka kahapon. Dari na di ka. Sige. Sir! Saan madam? Pwede tang kape? Ay, madam, di man tatalo, madam. Ay, di tatalo, madam. Ay, ganda na ba? Malas! Kakape! Bayot mo nitong dako! Mads! Ay, Mads! Susama ko na ko ng di bayot di ay! Pagkamalas, dito mo, Mads! Nurita! Saan? Tuhan na nun, wala yung trabaho. Yung mga batlog ng plaza sila. Hi, sir! Ilang, sir? Tawhaan na to na. Samok diri. Samok dir kabalo nagbantay mo diri. Kapoy ta. Sige po. Bayot, trabayot. Ano, Mads? Mads, ako ang nang iyap! Hoy! Mads! Sani? Uy, love! Isa na yung babae kayo. Nagkisan kayo pa nila, love? Wala gi ko na tigbaho giro. Oh! Wala diri pagimo sa gaspin. Minabuang mat siguro katuhanan ka. Usa, Di ba tigbaho ka giro sa buong balay? Di Di ba? ba? Tigbaho mo tigpakaon. Ay, kabagaban mo now. Ako pa magay naglibre tayo mo ice cream. Delivery ka niya og ice cream? Isa man ni. Isa man ni. Di ba ayaw mo kong uyab? Ha? Wala. Ha? Kinsa man siya? Kuya, Yang tigpakaon lagi giro sa balay lagi. Lagag daw sa mga kalab. Mas baga mo now. Isa man Ikaw! ni. Kinsa mo tingin mo? Ikaw, kinsa mo ka? Uyab man nila. Hoy, hoy, hoy. Kinsa? Uyab na ako ni. Oy, asa mo na kailang nga kanong kayo mo uyab ninyo. Bilat naglibog ko. Ning pastor ka ning naning mga daw nga lab. Ay! Uy, bayot! Naglabog. Ano naman eh? Ha? Unsa man eh? Ha? Unsa man? Wala mo dra. Wala mo. Ha? Wa mo na ulaw? Mga tiguwa na kayo mga naw? Maas kayo mga naw oh. Kabagay kayo hindi. Hoy! Nahilas Sa ni mo tawanan mga to. monte! Mura ko! Ayoko na. Mga baga.